Kisay battery lo ang tagayang phone. Tigit. Ginansya. Kaginansya. Together as one, there are people. Maski wala pa ning lupa, nakatuog na ko. Ipukaw lang yung galit. No? Ang incline ba? Ipabalik ang incline? Pabalik mo yun na. Balik na. Di mo na yung pa-recline. Hindi, naglupad na to. Naglupad kaya marag nag-ana daw ang airplane. Gidaman ka oy. Dili. Naglupad yun ang incline. Marag ang tilt sa airplane ba, well, naglupad. Bawal ba yung first time na? Marag nagangad gani kamay. Hi. Hello. Musta? Ganda ng buhay, no? Pero mas maganda ka? Tama, Turner. Hoy, usama ni ganun. Bye, Bear. Hoy. Inas-init to eh. Lagiting. Okay ba? Mag-pan pa? Room assignment pa? Let's go. What's up everybody? Andito kami ngayon sa Samal. Gagawa ng milagro. Mga kapuman ko dito
Owner. Hi, owner. Yo, tiga sama. Sama Lenyo. Maayong gabi. Parang kailan lang. 40 days ago. Wala pa kaming tulog. At pakilala ang buong lineup dito. Buyers, wala na. Stop. Salamat kayo. Thank you. Madali lang mo yung mga guard over susa. Uy! Ang Gardusa Verdusus? Lobat na. Hello, birthday. Bili ba? Wala ako. Trumi. Kisa birthday. Video break ni ka, Jano. Sudra, Thank you, thank you. Sudra ta. Wawi. Jano and Wawi. Wawi. Okay. Thank you. Jano and Wawi. Musok. Ubos, ubos. Ay, masiyar ta ka? Oo. Binakog na ka. Ah. May ano yung usulti pa? Tawag to ano? Prag. Flag ko. Okay, nakapagpapalili guys.